Pag-ampo ngadto kang San Padre Pio. Karon uban ako sa nilibo ka mga tao nga nagahangyo kanimo kada adlaw. Nangayo sila sa pagkaayo ug pagbulong, yutan-on og espirituhanon nga kabulahanan, ug kalinaw sa lawas ug hunahuna. Ug tungod sa pakighigala mo sa Ginoo, iyang giayo ang mga taong nangayo sa imong tabang aron ayuhon ug gipasaylo katong imong mga gipasaylo. Sa imong pagkamaluluy-on, tabangi ako sa akong mga katuyuan ug hangyo, alang sa grasya sa pagkaayo ug pagluwas sa akong mga minahal sa kinabuhi nga nagsakit ug nagaantos karong panahona. Ug labaw sa tanan, inubanan sa akong pag-ampo, unta itugot sa Dios sa akoa ang grasya sa pagpakabuhi, subay sa kamatayon ni Kristo, aron masinati ko ang himaya sa pagkabanhaw. Panalangini ako ug ang mga minahal ko sa kinabuhi. Saint Padre Pio, igampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga igsuon ko diha kang Kristo. Ikakawhaag 5 nga Domingo sa ordinaryong panahon, niining santos na misa tuwi apil sa atong mga pag-ampo ang mga mosunod nga intensyon uban sa mga intensyon nga gihalad sa San Pedro Cathedral. Mga pasalamat nga gihalad nila: ACD Family, J. Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and Family, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Alexis Calanias and Family, Jim and Grace McManus and Rhea Sedian, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and Family, Richard and Christina Ragasa and Family. Alang sa mga grasyang nadawat nila, Linmar Podador and Family, June and Vilma Daddy and Family, Mr. and Mrs. Rolando and Leonora Lim and Family, for good health, guidance, and blessings of the family, Albert and Avelina Capinda, Rito and Marina Upaw for all the blessings and protection of the family, 19th birthday of Roger Allen Montojo, GKK San Lorenzo Ruiz, Victoria Heights, Mamay Barangay Angliongto for their second day novena, San Miguel Lola Abon, GKK San Miguel Village, Zone 6 Matina for their first day novena, Iliana Braille Serrano Derla, Bing and Francisina Bargamento Torreno, Marshall and Evelyn Las Doce and Family, Nilo and Frelin Pajolas and Family, Jose and Noni Corrales and Family, Gift of Life of Luelia Young, Bienvenido Jr. and Evelyn Bata and Family, Mr. and Mrs. Edgar Gamunido and Family, Fantonial Family. Special nga intensyon alang sa healing and fast recovery nila: John Francis Fuentes, John Micael Bulaga, Gerly Valiser, Aziel Adrian Villarreal, Maria Venus, Alvin Villadores. Special nga intensyon for the guidance of the Holy Spirit in facing this pandemic and beyond, for the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies, for good health and safety of Elena Calanias, all her family members, relatives, and friends, for the complete healing, fast recovery, and shielding of Sheila Juarez,
for the successful intestinal transplant of Nathan Riva, healing and fast recovery of Glorito Pellegrino, for the successful heart surgery and fast recovery of Kenneth Atanque, Edna Catalonia and Jose Lubredo, complete healing and fast recovery of Josephine Santa Juana. Ato iampo ang mga kalag nila, Father Ricky, Arlene, Digna, Evangeline, Zoila, Adelaida, Marcelino Sr., Beteliana, Baby John Paul, Noel, Noli, Julius, Edita, Angelina, Richard, Ananias, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Manuelito, Porferio, Felipe, Virginia, Jovelita, Donata, Constancia Sr., John Michael, Adriano, Ricardo, Cristina, Vincent Sr., Severina, Vivencio, Josefina, Annie Rose, Alejandro, Aurelio, Maura, Mamerto, Mira, Pedro, Carlos, Marcela, Marianito, Edita, Mamerto, Victoriano Jr., Judito, Mario, Charlotte, Victoria, Ireneo, Bonifacio Jr., Glicerio Sr., Ednaria, Rogelio, Eleonor, Maria, Sofronio, Juliana, Pedro, Gloria, Henry, Ateliano, Patricia Sr., Cecilia, Lim Yuke, Te Kimsu, Nenita, Gemma Vic, Manuel, Milana, Henry, Emma, Judith, Baltasar Jr., Baltasar Sr., Frederick, Godofredo, Cristiani, Gina, Roqueta, Grace, Rogasiano, Ricardo, Rosana, Felixberto, Runet, Bienvenido, Marquisa, Florencio, Michelle Angelo, Aurelia, Victoria, Mariana, Antonina, Norma, Patricia, Casiano Sr., Ralph Lemuel, Maria, Cipriano Sr., Reynante, Jerry, Regina, Iluminada, Bienvenido Sr., Ingracio, Rafaela, Venustiano, Lucita, Vicente, Filomena, Montano, Vicente, Lucio Sr., Juana, Gorgonio Jr., Berto, Letty, Rudy, Luisito, Shirley, Judy Ann, Ernie Dave. Ug ang tanang kalag nga atong gihandom ni Santos na misa ug ang tanang kalag sa purgatorio. Uban sa atong mga intensyon at ato usab iampo ang mga intensyon sa atong mga mission partners. Ang mangulo ni Santos na misa karon si Most Reverend Romulo G. Valles Didi, Arsobispo sa Davao ug CBCP President, live gikan sa San Pedro Cathedral. Pinaagi sa pagsulat sa tinuod ng mga basihan sa mga reklamo, uban sa pangalan o contact details sa nagpadala. Giawag usab ang tanan sa pag-ampo alang sa atong mga diakono. Alang sa paghingkit sa atong pag-obserba sa social distancing, ipaninduman ang tanan nga gamiton ang gate at pangsasangguniang pangungsod building isip atong exit point. Among gihangyo ang mga naglingkod sa likod nga maoy mauna o gawas sa simbahan. Sa makausap pa, daghang salamat. Atong ipadangat ang atong tagsatagsa nga katuyuan, sulod ni ining santos nga kasaulugan. Atong iapil sa atong mga pag-ampo, ang mga misa pasalamat nga gihalad nila ni Mr. and Mrs. Edelberto M. Odchigue for the 26th birthday of Sheila May Gerasmio, for the 21st birthday of Christian Ryan Boron. Ato usab iapil sa atong mga pag-ampo ang mga kalag nila ni Paula, Potenciana, Pablo, Anisito, Guillerma, Modesta, Asias, Nilo, Rufo, Carmela, Dalmacia, Isidra, Felix, Andrew, Jose, Ronnie, Cosme, Primitivo, Lourdes, Nicole, Lolita, Francisco Sr.,
Eugenio, Patricio, Apolonia, Guillermo, Fedelino, Nashanziena, Sergio, Ramer, Sergio, Celestina, Roger Senior, Marilu, Sam Andrea, Alma, Rufino, Panging, Agapito, Victor, Nestor, ug Erlinda. Mga kaigsuonen ko diha ni Kristo, sa makausapa, maayong buntag kanatong tanan. Ania na kita karon sa ikakauhaan og 5 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Ang mga ulo kanato niining Santos nga Misa, mao ang atong halangdong Arsobispo, Romulo G. Valles. Palihog manindog ang tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, mangandam kita alang ini santos nga pagsaulog, adlaw nga Domingo nagkatigom kita sa pagsaulog o pagpadayag sa atong pagtuo diha sa Ginoo. O kiniing maong pagpadayag o pagsaulog atong himuon ining santos nga Eucharistia. Sayod kita nga dili kita angayan kanunay ug nagsalig kita siyang grasya ug pasaylo. Busa mao ka ng atong buhaton aron kita ang atong makasing-kasing maandam alang ining sakripisyo sa misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako kauyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyong mga igsuon aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan,
ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa ka namo, aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang ni ini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen.
Gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Pangitaa ninyo ang Ginoo, samtang siya hikaplagan pa, sangpita ninyo siya, samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga daotan sa ilang sala, ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang huna-huna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios, kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong huna-huna, dili sama sa inyong huna-huna, ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan, habog kay sayuta, ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong huna-huna kay sa inyong huna-huna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo, ug angay gayud siyang daygon. Ang iyang kadako, dili matukib. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagsangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Ang dako kong tinguha ug paglaom, mao nga dili ko gayud pakyason pagtuman ang akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayud ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag kanako dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo akog mas mapuslanon nga buhat. Busa wala masayod, hain niini ang akong piliun. Naglibog gayud ako kun unsay akong piliun. Buot ako mubiya ning kinabuhia ug makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Nan karon ang hinungdanon mao ngan magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka tuyo, ug maghiusa kamo pagpalambo sa ebanghelyo.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Abli ang among mga kasing-kasing o Ginoo, aron pagpamati sa mga pulong sa imong anak. Hallelujah! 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilon sa iyang mga tinunan niining sambingaya. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol." Ug nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya glaing pipila ka mga tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagkasawumsum na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong naunang gipatrabaho." Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Migo, pamati. Wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon, dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto?
O nasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man? O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi, mahiuna, o kadtong nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod ang tanan. Mga igsuon sa makausapa, malipayon kita nga nagatigom dinhi sa katedral karong buntaga, karong adlaw Domingo man. Dagang salamat usab sa kanunay nag-uban ka nato ini santos nga misa pinaagi sa live stream mass sa atong Catholic radio station DXGN 89.9. Karon ang unang higayon nga magamit ako og face mask gayod, subay sa protocol gayod. Nakamatikod ka mo nga sa unang manghigayon dili tungod kay I was still recovering sa akong kusog nga musulti kay dugay sa ospital sigog higda. Pero karon sugod niya itong fiesta sa Laberna, mura pwede naman nga mag-cover ako. Busa daghang salamat sa Dios. Kining pagbasa karon o mga pagbasa nining Domingo magtabang ka nato sa pagpamalandong nining hapit na mahuman ang tuig sa simbahan as we end the church year. Unya maayo nga sinugdanan sa atong pagbasa karon sa atong pamalandong ining atong pagsimba karon nga ako nang giingon nga ang atong pagsimba mao ang kanunay nga pagpahiduol sa atong kaugalingon, atong kasing-kasing diha sa Ginoo. To be, anang pagpahiduol meaning to be familiar with the Lord, to be familiar with His ways. Kay dili kayo maayo mingon ta nagtuo ta kaniya. Correct, pero kanang nagtuo ta kaniya, better translated, usay pasabot niya nga, we are familiar. Gets kay nato ang style sa Ginoo. Dili lang understanding, but yes, ganahan ko sa style sa Ginoo. Mao na better translation. Usahay dili kay ta makasabot, mao na kanunay. Pero ang balita makadungog ta, nindot kayong teleserye probinsyano. Nindot kayo extended. Pero tagsara ka mo tanaw. Bisan gani ingnon na to mo tanaw ka, nindot ta ani nga episode. O di ni mo kuha kayo ang istorya kun wa ka mo subaybay sa teleserye. That is why it's very nice, very important, wise kang simbahan nagaingon, manimba kita kanunay, dili lang obligation, tinuod po nagpahipi ng obligasyon, itulak ka, simba, lagi kay maayo ang tuyo that kanang gitawag na to nagatuo ako sa Ginoo, nagatuo ako sa Dios will be translated into better nga familiar ako sa Dios. Kailan ako ang Dios. Ganahan ko sa paagi sa Dios. Mao na ang una na kong main nga pagpaambit karong buntaga ininggikan sa middle reading kang St. Paul. Naghulagway kini akong giyon naghulagway kini sa lalom na kaayo nga stage. Lalom na kaayo ang iyang ora ba kung athlete pa siya kung ako tigani atong buhok nang abdik pa ko tig biking ko. Tig bike nang
Wala siya kayo, dili lang suroy-suroy sa dinis poblasyon. Murag makabayik na ko mong kayo, makabayik na ko tagom, ana. Si St. Paul ingon ana, layo na kay siya giagian. Murag example na to siya, unsay mahitabo kon familiar na kita sa style sa Ginoo. Niya, murag lisod kita mo dawat niini. Atong batbaton ang second reading ni St. Paul. Ingon siya, ang akong focus sa kinabuhi, si Kristo na. Walay lain. Buhi kong patay, si Kristo na. I don't care, buhi o patay. Iya ako ni Kristo. Ngani, ingon siya. Ganan siya na kung mamatay. Paita ng pagkasulti, oy. Ako obispo man. Arsobispo ko. Urito ko San Pedro Hospital ni ko, buhi ay taon ko Ginoo, oy. Ihangyo pa ko, buhi ay taon ko. Pero San Pablo, mas ganan siya na kung mamatay. Makaingon ba ta, anak ka na lumang itong pagtuo. Kay, to be with the Lord face to face. Kaila kay ni San Pablo, unsa o kinsa ang Ginoo. How beautiful it is to be in the house of the Lord. To see the Lord who is joy and life. Ingon San Pablo, ay, sa tinuod lang, to die, to face death is gain for me. Ganan siya nga ko. Pero ingon San Pablo, pero kung buhi ako, takan pa ko mahimo. Basahan ninyo karon, takan mahimo. Takan pa ko mahimo alang ninyo. Ingon San Pablo, sige na lang, antuson ako mga buhi for you. Sige. Maghiusa kita towards the end of the letter, maghiusa kita para mabati kanunay what? Ang Ebanghelyo. Balik na pod. Aron kitang tanan, samtang buhi pa ko, kitang tanan will be familiar with the Lord. That ang atong pagtuo, sama sa akong giingon a moment ago, buhi pag-ayo. Invigorated. Buhi kay gets na kaya nato ang style sa Ginoo. Importante ka na, luksot tagamay, what is the kingdom of God na nasa Ebanghelyo karon? Doon ay pasumbingay. To enter into the kingdom of God, atong giingon ni San Pablo kon, wadto ako kang Kristo to be with Him. Doon ay journey. Doon ay journey. Kung madibog ni tagamay, yan ang journey. Ningon ang first reading, sampit mo sa Ginoo samtang duol pa siya. Kaysa atong journey sa kinabuhi towards the kingdom, di naman ta kahibalo mo sampit sa Ginoo. Di na ta familiar sa Ginoo. Samtang kita hinimbahon pa, murag familiar ta sa Ginoo. Sige, sampit sa Ginoo kay mabot ang higayon nga gahi na kaita. Murag mauwaw na ta mo sampit sa Ginoo. Murag layo na kaayo, magduha-duha na kita. Seek the Lord while He is near. Kung pilosopo kami ngon, usahay dahil layo ang Ginoo. No. Mabitaw na sa Salmo gibawi, ang Salmo, the Lord is always near ang Ginoo. Pero makabantay ba kita? Dunay daghan ka nato nga layo ng Ginoo, lisod ng Ginoo sampiton, kay wa ta maanad. Nawa ang atong taste for God. Akong paborito nga isda ay mo katawa. Pinakapaborito na kong isda, galunggong, mga murumuro, anak, prituhon kay na, ganahan dyan ko, anak, simple kay basta init pa. Pagka-hospital na ko, ang akong galunggong forever, nawa ang akong taste. Nawa na. Nalipay ko karong bag-o, naulian na. Very near na ang galunggong. Lami na kayo kauno ng galunggong. We may lose our taste for God. Maingon ang unang pagbasa, sampit ka niya while He is near. Panultihon lang ka na. Samtang buhi pa ang communication, seek the Lord. Pakigsulti, simba. Kay kundi ka tagsimbahan, nung sa man ang pari na dungo-dungo man, nung sa man ang iyang wali. I would challenge you, katong tigsimbahan madomingo,
murag inyo nang makogniktar. Murag doon na kahurugan ba? Pero musimba ka, upat ka bulan, kali kag simba, medyo layo. Maintain. It's a whole lifetime project to be familiar with the Lord. That is why, meaning journey sa kingdom of God, o aron maabot kita sa status ni San Pablo nga, today is gain. Atong sabto na ingon ang first reading, Isaias, tungod kay the ways of God are very different from the ways of men. There is the big paibalo revelation. Atong hinay-hinay, apan kanunay, nga pagsabot, pamalandong, familiarization with the ways of God, because ang style sa Ginoo dili atong style. Ang resulta niya dali kita makapangluod kita sa Ginoo, makapangutana kita sa Ginoo. Wa ko basabot nga dautan kana, the Lord understands. Pero peligro kayo ang pangutana prolong, way tubag, dali murtag maputol, kay God's ways are different from man's ways. But mauna sa unang pagbasa karon, but if you become familiar, like Saint Paul, klarohon lang nato, kinsa may ganahan mag-antos? Kinsa may ganahan mag-antos? Kinsa may ganahan nga, the threat of death is really real kung magsangyaw ka sa Ginoo. Yet sila San Pablo, mga apostoles, early saints, to die is gain for me. Be familiar with my ways, ingon ang Ginoo, because my ways, God's ways, are different from man's ways. That is a lifelong project. Hinaut unta karon para makasabot na kita nga ang simba dili lang obligasyon. Hinaut unta pod sa pari namo nga mo explain sa word of God. Kitang tanan will be helped to understand hinay-hinay, bit by bit, nourished, fed by the Word of God, at least Sunday after Sunday. We want to enter the kingdom. We want to see God. We want to reach kanang lalom nga misteryoso nga ingon ni San Pablo. To die for me is gain because I will be with the Lord. Slowly we understand unta God's ways. Kay sukwahi ka na, layo ka na sa kasagaran nga ways sa tao. Then, unsa pagyud, we go to the gospel. The kingdom of God, meaning to enter into the presence of the Lord. Better pa, ano maingon tag mahilangit kita ba? Ano maingon kita maluwas kita? Maura na. The kingdom of God, to be there in the kingdom of God. Atong nadungog ang sambingay. Kundi ko masayop pa, 5 ka grupo sa mga workers ang invite sa Ginoo. Akong hiyap-ihap yun, 5. First group, kadlawon. Second group, pag-ato niya sa palengke alas 9. Third group, alas 12. Fourth group, alas 3. Fifth group, alas 5. Mga workers iyang gipatrabaho sa iyang vineyard. And then, atong i-fast forward ang istorya. Sa pagsweldo na, pagkagabi, pagka human sa trabaho, when the day was done, ang sweldo, klaro kay sa inyong tumukat sa atensyon, parihara ang sweldo. Katong ning sugod og alas 5, para ring sweldo katong ning sugod og kadlawon, dawn. Madungog pa kayo na ito sa Ebanghelyo nga, usang grabe man ni Ginoo. Kami nga nauga sa init, parihara na dawat sa ning trabaho og alas 5. As an aside, gamay one explanation. Ang parable, ang sambingay, most of the time, gikuha sa kasagaran nga eksperyensya sa kinabuhi.
Sama ani ba? Uma, laborers, mga laborers, mga mutarbaho sa uma. Opo na sa Israel, ana. Pero bantayan na to, ang sambingay, ang parables, diha sa common kayong istorya, diha ang punchline, ang teaching, ang tuyo sa parable, dunay twist. Dunay twist gamay. Mamurag makapatingalan nimo. And precisely, mauni karon sa parable. Kasagaran nga istorya, nag-hire siya mga workers. Pero, uy, nagkalain naman. Alas kadlawon, alas 9, alas 12, alas 3, alas 5. Murag, doon na twist ang parable para mag-gets na to, makuha na to ang the ways of God, the way of the Lord. Now, kasagaran nakadungog na kita sa tumoy, sa reklamo. Ngano Lord, ngano Sir, nga ang akong sweldo, taga-kadlawon ko, parehag sweldo sa alas 5. Dunay tubag ang Ginoo. Sa side na sa tao. Pero mupuno ko, unsang klase siya sa master of the vineyard. Unsang klase siya nga tag-iya sa uma, sa usa ka field. Unsang klase siya. Grabe pud siya, uy. Mukuha og laborer alas 5, unsang klaseng manager. Siluhan pa niya og pareha. Dili gid mo sibo sa our ways. Sa style sa tao. And there is the mensahe of that parable. Ang tag-iya sa parasan, sa field, larawan sa Ginoo. Di na to makuha kayo ang style sa Ginoo. Dili ni ordinaryong trabaho. Ang trabaho larawan lang sa entrance into the kingdom. It is offered anytime. Only. Walay schedule. God's mercy, God's goodness, beyond our schedule. And that is the beauty. That is the beauty of God's ways. Kumakuha lang nato. Mauna ang dakong struggle nato, bisan, I repeat, bisan reasonable pag-ayo, bright pag-ayo, sakto ang argument. Katong niingon, Ginoo, usang klase ni? Kami alas 3 sa kadlawon, alas 5 sa kadlawon. Kami po alas 9. Parehag sweldo lang sa alas 5, parehami. 100%, 101%, very valid argument. But that argument does not hold at all, cannot be applied to the overflowing mercy and goodness of the Lord. My ways are not your ways. Hapit na mahuman ang church year, liturgical year. Dili lang simba-simba kini. As I keep on repeating, that siyam, ingon nila, luod ng kaibalik-balik ng bishop. But to go to church is to become familiar with the style of the Lord. Closing. Hapit na bang kalag-kalag, no? Mamatay man tang tanan. Ay mong kadlok, anak. Tinuod man na. Unsa kay imong bation, ako ana ning parabol. Mamatay ka, mahilangit ka. Ay na, istrago impirno. Lain man kayo, noy. Mahilangit ka ba? Ni kamatay ni mo. Unya, tultulan ka ni San Pedro sa imong balay, giandam, dito sa subdivision sa langit. Ang ngalan subdivision, St. Peter's Village. Tultulan ka sa imong balay, kanay langit man ka. Ang tapad nga balay, mao tong kalaban nimo nga chismosa kayo nga kauban nimo sa opisina.
mortal enemy nyo, namatay na lang mong duha, wa kayo mag-uli ay, bahala na, di kong pasaylon niya, tapat mo sa langit. Moingon ba ka San Pedro, bro, umbalin lang ko sa impyerno? So before mahitabo na, daina na Bishop, that's why before mahitabo na, part kabahin sa atong growing paglambo nga, we get the style of God is to be forgiving already here on earth. To start understanding the ways of God, that His mercy, His offer for the kingdom, lahi og schedule, bahala kung dunay nakauna sa kadlawon og alas 5 ka nagsugod. Pareha ka mo balay sa nindot nga subdivision didto sa langit. Manindog kita palihog. Maghiusa kita, nagato ako, Saka Dios, ang amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, sa Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kay natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kay nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. ang atong mga katilimbanong mga pangamuyo. Isip mga anak sa Ginoo nga nanginahanglan sa iyang gugma ug sa pag-amuma, maka mapabsanon natong ihalad ang atong mga panginahanglan ug mosalig nga dunggon niya kita diha sa atong pag-ingon. Dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, ilabi na ang Santo Papa, nga madala nila ang katawhan sa dalan sa pagkamapaubsanon ug kamatinud-anon sa kabubuton sa Dios. Magampo kita. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga lideres sa atong panggamhanan, nga ang Ginoo maggiya ug maglig-on kanila sa ilang mga buhat, sa pagdala ug kalinaw, inubanan sa hustisya, dinhi sa atong nasod. Magampo kita. Dungga kami Ginoo. Alang ni atong mga nag-antos, ilabi na ang mga kabus ug masakiton, nga sila mapuno sa material ug espirituhanong hinabang, ug makakaplag ug paglaom
sa kaluoy ug gugma sa Dios, magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Alang kanatong tanan nga nagkatigom ni ining santos nga misa, nga kita magmanggihatagon sa atong pag-alagad sa Ginoo ug sa atong isig katawo, padulong sa kinabuhi sa pagkamatinud-anon nga tinugyanan, magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga mipanaw na, nga pinaagi sa kapasayloan ni Kristo, magpuyo sila sa bag-ong kinabuhi, uban kaniya didto sa langit. Magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Amahan nga langit nun, himua kaming mapaabsanon og kasaligan nga tinugyanan sa imong gingharian dinhi sa yuta, pinaagi sa matinud-anong pagpangalagad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon, magampo kita, ano nang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, nga makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa, aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak, nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos, ang imong anak, imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon layo sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo, kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos,
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga nangalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ako nga imong ubos nga sulugoon nga obispo, sa tanang makaparian ug mga diakono. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
isip, aron matungan ko ang ipabuhat na ng Diyos sa tanan. Jesus ko, nagatuo ako nga anak ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw og sa tibuok kong kasing-kasing, hiyusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Palihog manindog ang tanan. Magampo kita. Ginoo, panalangini kami sa imong langit ng mga gasa, ug sa imong kaluoy, himua kami nga maandam sa pagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod ang tanan. Orasyo Imperata. Ang tanan, Dios among amahan, nagadangup kami kanimo sa among panginahanglan, aron mangayo kanimo sa panalipod, batok sa coronavirus disease 2019, nga mikalas na og mga kinabuhi, ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya, ngadto sa mga tawo nga gitahasan, sa pagtuon sa matang ug hinungdan niining maong kagaw ug sakit, ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug hunahuna sa mga batid sa pagpanambal, nga ila untang maatiman ang mga masakiton, uban sa ilang kahanas ug pagkamaluluyon, ug sa mga ahensya sa gobyerno ug pribado, nga kinahanglang makakitag pamaagi ug solusyon nga dili mokatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod niining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo og nagahari, uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, magtatabang sa tanang mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Senyor San Pedro, palihog manglingkod ang tanan. Aduna kitay pagahimuon nga ikaduhang pagpangolekta alang sa catechetical ministry. Daghang salamat sa inyong kamanggihatagon.
Palihog manindog ang tanan. Mga igsuon atong nabati nga ang dili parang dugay una kitay special collection alang sa catechetical ministry sa laktod pagkasulti alang sa atong mga catechists ug catechesis program sa Archdiocese ug sa tibuok Pilipinas. Angay ka masayod nga ang catechetical program mainly gigastuan sa mga parokya, pero ang special collection murag add-on kay daghan sila panginahanglan sa atong mga catechists. Unya siguro makalipay sa inyong kasing-kasing sa nadunggan akong mga report sa tibuok Pilipinas. Kanunay i-mention ang mga catechists sa Davao, sa Digos, Tagum ug Mati tungod sa ilang maayong buhat, maayong production, maayong results. Labi na bisan gitabangan sila sa parokya o kanang inyong collection nga gihatag karon, high ang rating, gisurvey, high ang rating sa volunteer nga spirit sa itong mga catechists. Busa, tinuod ni kolekta kita karon pero ayaw kalimti nga dako og usay kalimtan nato sila, maayo ang quality sa atong mga catechists sa Davao ug sa region sa Daditama. Ngani dunay special nga survey, first class nga research, dili basta-basta, first class nga research. Mga researchers gyud taga Combined Force, taga Manila, LaSalle, UST, research sila. I think nanay second wave sa research. Ang first research, malipay ko magtanaw, hilom-hilom lang ko, kay permi ginasulti ang mga catechists sa Davao, Digos, Tagum ug Mati, Daditama. Kay doon natay ikapakita ba nindot nga spirit. Busa daghang salamat sa inyong kinasingkasing nga gihatag sa second collection. Dili ka na masayang kay daghan sila panginahanglan. Ikaduha, sama sa makita ninyo sa tarpaulin, ang Church, Archdiocese of Davao fully cooperates with our government and health authorities sa pagpadayon gayud dining atong mga health protocols, mga steps, mga directives nga masumpo gyud dili gyud mukuyanap ang coronavirus sa atong taliwala. And adilahin ako, ang church, bakit di ta manghilabot sa ubang mga institusyon, kita doon natay dakong responsibilidad nga ikapakita nga kikinahanglan man ni og cooperation and obedience. Ang church kita, labi naman yung bahay, dako og impact. Busa kung makitaan nila nga nag-face mask ta, naningkamot gani kung mag-face mask yun nga, social distancing, unya, one exit, mo distansya, ta dila ta impatient nga gawas na. Pagkanindot, doon natay, kanang aspeto lang, doon natay responsibilidad nga makapakita sa katawan nga, ang simbahan disiplinado pag-ayo. Busa, salamat daan, atong ipadayon ka na, a good example sa bigger population sa city of Davao. And then ikatulo, karong mga adlaw o karong simanaham, adlaw sa Kaguol o adlaw sa Kalipay sa Archdiocese sa Davao. Mga adlaw sa Kaguol tungod kay usa sa atong mga pari, si Father Ricky Flores, kansang patayng lawas ana sa Side Chapel, mipanaw, maguol kita sa iyang kamatayon, nakuhaan kita usa ka pari, panpuno sa Kaguol o puno sa pagampo, atong iampo si Father Ricky. Apan adlaw sa Kalipay tungod kay i-announce na ugma og sa Miyerkules, ug sa Miyerkules, ordinasyon sa pagkapari. 2 new priests. Ugma si Reverend Efren dito sa Mintal, and then Wednesday si Reverend Marvin dito sa Agdao. The Lord gives, the Lord takes back. Itagaan kita wonderful years sa pag-alagad ni Father Ricky. Nag-uol kita kay wala na siya. Upon the Lord gives us 2 new priests. We are with the Lord, and in the Lord, kasakit man, kaguol man, ug kalipay man. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaa usab kinimo. Manalangin kaninyo ang atong Dios nga makagagahom sa tanan.
Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang santos nga misa, lakaw kamo sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang tawag sa atong Ginoo, tubagon unta sa pagtuo. Manimuha kita nga malaumon, ang Ginoo makakatagong. Ang tawag larawan sa gugma, mawihagit sa tagsa-tagsa. Tawag ka sa pag-alaga, sa tinuloy nga pagkalan. Pagkalakan sa anipuno, pagkanit sa mga manikaroon. Hatagan kita sa Ginoo, daghang mamubo. Sampitong ka si Maria, inahan natin sa kanungan. Mag-iusap kita, kaniya, pagmalikon kita sa gugma. Kay aniya man sa kabuta, ang paglaom sa tagsa-tagsa. Itawag ka sa pag-alaga, sa tinulay ang pagkalan. Pagkalakan sa anipuno, pagkanit sa mga manikaroon. Hatagan unta kita sa Ginoo, daghang mamubo. Atong pasalamatan ang nangulo niining santos na misa karon, Most Reverend Romulo G. Valles Didi, atong Arsobispo sa Davao ug CBCP President, ug ang atong mga mission partners na ining live streaming mass, San Pedro Cathedral, Villa Carmelita Resort, Mr. and Mrs. Ardonion Carmelita Lectawa and Family, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch, Mr. and Mrs. Dodo Inglo Catayas and Family, Ornel and Dr. Joe Vic Fuentes, J. Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, Bea Tan and Family, K101 Pharma, Carico Nutrowaste Systems Incorporated, J. Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, B. Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Carlita Serad, Rogelio and Cynthia Bacus and Family, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and Family, Petty Coco and Coffeeville Apartment Home, Ofelia Pungay, Mr. Rudy and Mrs. Jean Sobiaco and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Mike and Bia Oconor, Radi Vidanes, Jim and Grace McManos and Ria Sidian, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Engineer Edwin and Mrs. Inday Banquerigo and Family, ACD Family, Miss Elena Calanyas, Mr. and Mrs. Alexis Calanyas and Family, Alpha Gold and Associates Insurance Agency, Margate Family, Engineer Brenda Howe and Family, Don Silver and Ellen Kasumpang and Family, Ferdinand and Mira Patrolia and Family, Feli Arlui and Family, Ilibeth Panagiton, Maribeth Juarez, Dr. Janet and Savannah Sabrina Santos and Family, Celso Cabugos and Family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and Family, Marivic Riva, Richard Ragasa, Milman Enterprises, Linmar Podador and Family, June and Vilma Daddy and Family, Joe and Magdalena Torredes and Family, Dream Vet GPI and Donato Lalian and Family, Ed, Marlene, JP and Megan Marcelo, Mr. and Mrs. Rolando and Leonor Lim and Family, Eflida and Marlo de la Cruz and Family, Annabel Pellegrino and Children, Rito and Marina Upaw and Family, Albert and Avelina Capinda, Nori Kadapat, Conchita, Carlos, Natasha and Philas Bucho, Mrs. Grace Espina and Family, Padre Pio Community, Luak Turil, Iliana Bril Serrano Derla, Dr. Dodge Alvin Pañares and Family, Bing and Francesina Bargamento Toreno, Marshall and Evelyn, Las Doce and Family, Nilo and Frelen Paholas and Family, Jose and Noni Corrales and Family, Bienvenido Jr. and Evelyn Bata and Family,
Mr. and Mrs. Edgar Gamunido and family, Fantonial family.